panahon sa ikaw ang napanalangin kanina. Salamat Lord sa pagkabato kinita ng Ginoo. Ibalik ito yung pasalamat sa Pilipinas. Sa kanan ni Jesus. Amen. Amen. Dalay ko ang Diyos. Dalay ko siya nga siya kauban na diyan mo nato. Muna akong tingin ka ninyo. Pakiguban mo sa Ginoo. Diya sa mga puloy-anan sa Diyos ang mga tao nakiguban. O bito na sa adlaw sa hihatag sa Ginoo nato, kinanglang gayon. Munang giingon, kung ikaw diya sa Ginoo, tulo lang kabutang atong pagkabuhaton ni Apostol Pablo. Ang gugma, pagto, paglaom. Nang na kay gugma, na kay pagto niya, labaw sa tanan, laoman nato nga ang Ginoo gayon magaluwas nato. Ninitak na magayot sa kita sa pulong sa Ginoo. Nga mao kini ang pulong sa Ginoo atong suga sa dalan nga atong paggalaksan labi na nga panahon na ron walay na sayon. Mo nang giingon sa Ginoo sa iyang pagbalik walay na sayon bisan usa. So unsa matong buhaton mangandam gyud ta. Mao kani ang buluhaton sa Ginoo ikaduha. Kay naibaw na ta sa pirmerong gibuhat sa Ginoo. Abi nimo ang kasulatan ingon ni Solomon. Wa gyud nahibaw sa buluhaton sa Ginoo. Sa gibuhat sa Ginoo sa usa ka tawo. Kay ngano man manang giingon ni Solomon matag adlaw manggod, matag panahon gihimong matahom nga ang mga butang dili sa kalibutan para sa tao matahom. Labaw sa tanan ang kalibutan gibutang sa kasing-kasing sa tao. Diin wala na lain-lain pagbuhaton sa tao kundi kalibutan, no? Which is si Jesus Christ ni anhi aron ipagawas ta sa kalibutan. Nga kining kalibutan mo nang giingon napuno ni sa gitawag og daotan, mo nang gitawag na kurap ba. O bitaw tong adunay luno tungod sa mga tao ang ilahang kinabuhi korupsyon na mga wala na puros tubangon sa Ginoo. Mo ni atong isgutan ang ikaduhang bulaton sa Ginoo ngadto sa mga anak sa Dios. Walang nakalimot sila. Walang ningon si Solomon, remember that Creator in the days of your youth before that difficult time to come. O bitaw na nga itong batayanan ang problema kung wata kabalo sa bulaton. Walang gingon, useless lang yapon. Munang kinahanglan may bauta sa bulaton sa Ginoo. Ay kinang bulaton sa Ginoo muna ang atuang pagabuhaton aron maabtantan niya. Mo bitaw na nga nagpadayon ta because ang buhat sa Ginoo sa gisgutan na nato atong una, ang una niyang gibuhat sa iyang mga katawhan is naghatag siya pahulay. Karon ang ikaduha naghatag siya og kanang gitawag kagawasan, kanang gitawag og redemption o kanang gitawag og paglukat sa atong kinabuhi. Una ang work yun, ikaduha sa Ginoo nga wa mahibaw an sa tao nga wanang gingon magsige lang simba wa sila kabaw unsay lang simba. Anong gingon ni David nga nganong man ang tao modaig sa Ginoo tungod sa iyang paghilak sa Ginoo, gipaminaw siya o giluwas siya tungod sa kaayo sa Ginoo o ang iyang matahom nga mga buhat, no? Wala nga ang tao muday sa Ginoo. Wala kumuday ka sa Ginoo because of His goodness and wonderful works. Kanang maayong buhat niya sa usa ka tao. Mabita na nag-mindful siya kanunay sa tao kay aduna siya pagabuhaton alang sa tao. Mao na siya ang ato ang Pater. Anang gitawag og tigbuhat ba? Nakita clay, manang di ta kabuot kung sa buhaton sa Ginoo sa tuwa. Aron lang mapurmata, aron mahimot ang panudlanan nga talahuron ba, nang mahimot ang honor diat tubangan sa Ginoo. Ay sa tinuod lang ang Ginoo nagbuhat sa tao lower than an angel. He crowned about honor and glory. Nga ang tao nakalimot na nga siya gibuhat sa Ginoo para
pagimaya sa Dios o pagtahod. Mo ni iyang gingon dinhi karon. Ang Roma chapter 11 verse 22, sa gikingon ko na kaniadto, nag-ingon si Apostol Pablo, "Behold therefore the goodness and severity of God on them which will severity but toward goodness, if thou continue in His goodness. Otherwise, thou also shall be cut off." Sa mga usang paagi, basik mong putlon kung dili mo magpadayon. Mauna ang goodness o ang severity or serious nga maayong ang Ginoo sa mga tao nga nangapukan. Manang gingon, niadto lamang nagpadayon sila sa goodness sa Ginoo. Serious ang Ginoo sa usa ka tawo nga nagpadayon sa goodness sa Ginoo. Ang problema lang kung ikaw nakahibaw ba ka sa goodness sa Ginoo sa imong kinabuhi. Makaingon ba gyud ka maayo ang Ginoo nimo? So kung makaingon ka maayo ang Ginoo nimo, unsa may imong buhaton? Mo nang anaa gyud ka kanunay sa tubangan sa Ginoo. Kay kung dili pa lang maayo mo na hinungdan nga di ka mo ani dinhi. Wabot lang ang panahon nga mo ani ka dinhi kay ngano man. Mo ani ka lang di sa gusto nimo, labi na kung mahinumduman ka nimo nga ang Ginoo ginaingon sa mga magwawali, God is good. Bisag dili good na sa imo ha. Bisag wala gyud goodness nga gihatag sa imo ha kay ngano man wa makakaiba what is the goodness of God sa mga tao sa Dios, no? Ang kaayo sa Ginoo sa mga tao niya kaniadto, ang goodness sa Ginoo gipadala sa mga katawhan niya, gihimo niya. Gani ningon ang Ginoo nga ayaw mo kahadlok kay ngano man ang goodness sa Ginoo ningon sila, I will fight for you. Ayaw kayo ang goodness sa Ginoo, no? Ayaw mo kahadlok kay ako makiglaban, makig-away alang kaninyo. So, ang Ginoo mo ay makig-away sa kaaway nila. O na, aron makapahulay sila, tagaan sila og yuta nga saad. Aron makapahulay gid sila sa tanang kaaway. Mo na ang goodness sa Ginoo kanila, kaniadto. Tagaan sila pahulay. Nga naman, kay gikan sila sa kaaway, niabot ang Redeemer, nga gigamit niya si Moses, aron mahigawa sila, aron makapahulay sila sa ilahang mga kaaway. Una ang gingon sa Bible, ang goodness sa Ginoo, permiro niyang gibuhat sa mga tao sa Ginoo. Karon ang ikaduha, ang goodness sa Ginoo atong hisgutan, nga iya gibuhat kanato, labi na kitang mga Gentiles. Wala sila, ang Ginoo nagkigpait, karon kita, dili na makigpait ang Ginoo sa tinuod lang. Akong nasabtan ka ng samtang nagigda ko, akong hinumdumang gimeditate na akong pulong, mo na ang tao, karon mga Gentiles, bisa pag mga Hudiyo, ang Ginoo dili na makigpait nato. Ngano man, mutuo na lang ta nga siya gayud maayo. Nga kaniadto iyang giingon sa mga katawhan, papahulayon ko kamo sa tanan kaaway. Katong pulunga to kung mujuwin ta ang tanan mga tao nga mga lagad sa Ginoo, makapahulay yun sa tanan kaaway. Wanang dili na siya moingon nga ako muhatag kaninyo, ako mulaban kaninyo, ako mutabang ninyo. Kaniadto pa na. Pabitan na si Apostol Pablo gigamit siya niingon, fight a good fight of faith. Ikaw mo ay makigbugno, labot sa imong pagtuo. Wanang gingon ang imong pagtuo, maunay mo fight. Karon, kung mutuo ka sa Ginoo, nga ang Ginoo naka-overcome, so therefore, wanang maka-overcome po ta. Kanya, usaw na ito pag-overcome kung watay pagtuo. Ang pagtuo daw, ingon sa Peter, ni Pedro, mao ka na maka-overcome. Ato muna si Kristo dinhegi, ingon niya nga siya mo'y makigpait o ang Ginoo makigpait kanila, karon dili na. Ato muna, dili sila makigpait, kay nga naman, ang Ginoo may naglihok sa ilahang kinabuhi itong unang panahon.
Mo bitaw na hinungdan nga na blind sila nga bisan ang Ginoo nakikipait nila di sila mutuo nga doon sila yung Ginoong gamanan nila lang ipasagdan as long nga doon ay balaod kung sa ilang buhaton alang sa Ginoo ila lang gibuhat. Unang ningon siya nga these people drew near to me with their lips and mouth but their heart is far from me. Mosad na kita basingon anak ta nga wata nagpakabanaan ang Ginoo nga diin mo ay nagbuhat sa langit sa yuta nga maunta na isimbahon nato sa tinuod lang. Mo bitaw nang nagkikinanglan makabaton tag kahibalo sa atong pagka-Kristohanon nga nanalagat ta sa Ginoo. Kay ngano man aduna tay kaaway. Mo na giingon ni Apostol Pablo ang the last enemy of God. Abi ni unsa? Tama tayo. Anong enemy man niya? Kaya ang Ginoo gayud naga-istorya nato. Kay ngano man ang mga tao manggod gusto magkamatayon, kaniadto pa man na. Mo bitaw na nga diin, kita karon mag-isgutan kang ikaduhang gibuhat sa Ginoo, dili usa nato nang isgutan nato pagabuhaton. Aduna tay pagabuhaton, kita mo may mupay. Ano tanan pulong nga gisulti sa Ginoo kaniadto na isulat na na. Mo na nga kung ato anang buhaton pinaagis pagtuo sila nagbuhat nga walay pagtuo. Kay ngano man naa naman ang Ginoo nagpakita naman kanunay. Ang Ginoo may nagdumala nila bisan aso sila dalon. Ginoo nagpakita og mga wonderful works. Muna nga giingon sa Bible, ingon ni Jesus Christ, ang mga Israelite nangita og mga sign and wonder. But ang mga Gentile, mga Greek, nangita na sila wisdom. Ngano man, nangawala naman ang mga apostoles nga ang Ginoo nagatag kanila wisdom. Tanan mga propeta nangawala naman. So karon ang nangalagad sa Ginoo mga tao nga nagbuot-buot na lang kung kinsay mahimong magwawali. So ang tuwan sa tao sa mga Gentile tama tong giingon ni Apostol Pablo nga ang Gentiles nangita og mga bright, which is ngayon ni Apostol Pablo nga din gipili niya ang dili maalamon kay aron mauwawan ng mga maalamon. Ay dagang ginitungha nga din mga alamon. O bitaw nang si David, nag-ingon siya sa 91 nga dalaygon daw ang Ginoo nga siya wa na isner sa mga maalamon. Wala siya nalitag ba? Wa siya nakabig. Wa siya nadakpan sa mga maalamon. O mo na niyang giingon sa mga poler. Mo nang giingon nga ni David kay naaman siya sa shadow of the Almighty. Okay, ang Ginoo nagbantay niya. Wala nga din ang goodness sa Ginoo. Hindi ato lamang nagapadayon sa goodness sa Ginoo. Kung ikaw naibaw sa goodness sa Ginoo, wala nga alang kanimo ang serious na goodness sa Ginoo. Kung magpadayon ka sa goodness sa Ginoo, kung dili, otherwise thou also shall be cut off. Pamutlon usab mo sama sa mga tao sa Ginoo. Wala na ang goodness nila, wala na sila kabaw sa goodness sa Ginoo. Nakalimtan na mangganit nilang kamatuoran. Di-depart na sa ila ang kamatuoran. Unang gingon, naghigda na lang sila sa kabakatan, sa mga fools, kung imong panon, falsehood, ang ilahang pagpangalagad sa Ginoo. Wala si David nagingon sa Psalms 107, 15 and 14. Oh, that man would praise the Lord for His goodness and for His wonderful works to the children of men. He brought them out of darkness and the shadow of death, and break their bands in asunder. Mao na iyang gingon dito sa panahon na ni David nga ang tao daw nganong magdayeg sa Ginoo for His goodness and wonderful works, kanang mga matahong nga gibuhat sa Ginoo nga kung sa may gibuhat sa Ginoo sa tao ang pagligtas, diba? Kaayo anang ang Ginoo muligtas nimo. Talagsaon na mao na iyang gingon dinhi, mao nang mudayeg ang tao diha sa Ginoo nga ang Ginoo nagbuhat og mga matahong buluhaton diha sa mga anak sa tao. Sa unsang paagi nga ang Ginoo nagbuhat og mga wonderful works. Sa verse 14,
Ningon siya, He brought them out of darkness and the shadow of death, and break their band in asunder. Ningon niya. Ang kaayo sa Ginoo, ang wonderful work sa Ginoo, kay iyang gidala ang mga tao gawa sa kangit-ngit o ngadto sa landong sa kamatayon. Namatag pa niya and break their band in asunder. Kanang band of asunder, ingon pa niya sa kanang sunder, nga matod pa niya dito sa dictionary, to break apart or into two, separate by or, as if violence or by intervening time or space. Muna'y gingon asunder, nga ang Ginoo daw kuno niya, gi-separate, kay ngano man, naggubot, nag-away ba, siya mo ay nagpataliwala, nagbabag, na para mahiwalay mo. But pasabot ba kanang ingon pa ni David, he break their bands in asunder. Naamang sila sa gapos, sa kangit-ngit ba, mo nang gibungkag na sa Ginoo. Mo nang ingon ni Apostol Pablo, kat siya ang the middle of worlds between man and God. Siya ang nagpataliwala, mediator ba. Mo nang yang gingon ni David, gi-break niya ang band of asunder. Kung siya ba ang nagpataliwala, nagpugong ba sa duha kabog nga nag-away, aron masiparate, aron maundang ang away, aron maundang ng imong naa ka sa kangit-ngit o naa ka sa landong sa kamatayon, maanggot pasabot, wa na laing imuhang pagabuhaton sa kalibutan, wa nang gingon, mukaon ka, ingon ni Solomon, muinom ka, magdula ka, hangtod mamatay. Wa nang gingon, we shall eat and drink and play for tomorrow we shall die. Ingon ni Solomon. O bitaw na nga pag-enjoy mo sa inyong life, oh young man, kamo mga batanon, pag-enjoy mo kay nga naman pagkaugma patay lang Japon mo. Pero nag-ingon siya, but remember the Creator. Tayo sa mga tao nakalimot man sa ilang magbubuhat. Bisa mga Kristohano nakalimot sila. O bitaw na sa si Apostol Pablo nagsuri, nagwali dito sa palibot sa ilahang nasod dito, nakita nila mga although nakailag Kristo, nagsimba sila sama nga diin ang mga pagsimba na sa Ginoo, pero dili sa Dios nga buhi nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nang mga pagsimba nga wa sila kabalo, ang ila din gisimba kang mao nang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Bisan kitang mga Kristohano, mga Gentiles, nagsimba na sila pero was na kabaw sa Ginoo nila nga mao na nagbuhat sa langit ug sa yuta. Unsa man imong pagkibalo nga kana ang nagbuhat sa langit ug sa yuta? Pinaagi sa imong buhat. Mo nang ginong although dinugad but in works di deny. Ano man? Gi-deny nila daw matud pa dito ako nabasahan, even the sovereign Lord, bisan pa ang ilahang gamhanan nga Dios, kanang kahitasan nga nasa langit, gi-deny nila. Kaya nga naman, naningkamot lang sila sa ilang kagalingon, wa sila kabalo nga ang Ginoo ra gyapon nagbuot sa tanan nilang mabuhat. O bitaw na nga din ang tao, dapat mahibaw gyud siya kung kinsay mong simbahon. Na aron ikaw musalig anang Dios kay siya gyud nagbuhat sa langit ug sa yuta. So therefore, dili ka mabalaka sa mga butang nga imuhang gikinahanglan kay ang aman daw nato ingon ni Jesus Christ, nasayod na sa tanang gusto nato. Nga mao na hinungdan ninyo siya, una lang ninyo nang gingharian sa langit ug ang pagkamatarong. Kay diya sa kingdom mo na ang gitawag og grace in peace ug ang safety. Ang safety ka kay nga naman giprophecy man gud ug gisulat man gud ang kalibutan sa tinuod lang katong una kung gilunupan karon gitagana sa kalayo sunugon. Ang mapil sa sunog, pag guman og sunog, ang ikapitugod kapanaksan sa kapungod sa Ginoo is iyahang lamyon ang kalibutan sa kalayo. Ang ikapituha
aron paguman anang iyang kapungot moadto na ta sa gitawag og eternal judgment, eternal punishment, kunya kanang eternal nga atong padungan asa ta padulong. Muna ang iya sa Ginoo siyempre manang giingon adto sa eternal life. Muna iyang giingon dinhi, ingon pa ni David nga kita gipagawas sa darkness, tinuod man gyud, di ba? Mo bitaw na kanang gitawag og to break apart or into two, separate by our as if violence or by intervening time or space. Nag-away sila sa panahon o sa lugar ba, dunay lugar nga giawayan naay asunder ba, o na yang asunder gi-break niya ba, siya ang asunder kanang nag-break ba, break their band, then asunder nagapos mo nang nag-intervene, come to between point of time or event, nga kanang nag-intervene kuan jud siya, undangi na undangi mo ni gingon sa Ginoo sa tuwa, ayaw na mo anang darkness, ayaw na mo anang the shadow of death. Mo na yang gingon ni David, mo na gibuhat sa Ginoo sa katao, yung ano man ang mga tao gusto manggulog ka ng gitawag ko gani ang ilahang unang panahon, gusto sila og kamatayon, kita gusto og darkness, kanang di gusto gani og kanang ganing pahayag, dili gusto og light. Mo na ang ikaduhang buhat sa Ginoo, ang Isaiah. Mo na iyang giingon sa chapter 9 verse 6 and 7, nganong si Jesus Christ ni anhi tungod kay ngano man adunay pagabuhaton sa Ginoo ikaduha. Kung imo yung analyze on sabton nganong si Jesus Christ man napakatao ba tungod sa ikaduhang buhaton sa Ginoo, mao na yang giingon sa 9, 6 and 7, for unto us as a child is born, unto us a son is given, di ba? Mao man ang giingon sa Biblia nga si Kristo. Mamatod pa rin ni Isaiah sa verse 6. Isaiah chapter 9 verse 6 and 7. Ato ning isgutan nganong si Kristo ni ani din niya. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Naabaday ni sa mga tao ni, kung si Kristo ang imong gidawat, kana ang imong gidawat nga mao si Kristo nga gihatag nato kanato, anto si Kristo naa nato ang panggobyerno naa sa iyang abaga. Ang iyang ngalan wonderful. Kung ikaw nahimong Kristohanon, adunay mga wonderful works naa sa imuha. Sa may wonderful works kanang matahom nga buhat yun ba? Matahom. Nga matod pa niya counselor o mananambag na siya. Nga matod pa mighty God, gamanan yun na siya. Gamatod pa niya, everlasting Father, siya ang atong amahan nga walay katapusan. Ug labaw sa tanan siya ang Prince of Peace. Dapat ang tanan mga Kristohano na kalinaw. Kay siya ang atong Prince of Peace. Siya ang atong prinsipe sa kalinaw. Kung nagsunod man ta niya, kung nidawat man ta niya, kung nipalo man ta niya, siya na kalinaw. Dapat magkabatong tag kalinaw kay gihatag man sa tuwa na si Kristo. Namatod pa sa verse 7, of the increase of his government and peace there shall be no end upon the thrones of David and upon his kingdom, to order it and to establish it with judgment and with justice from henceforth even forever. The seal of the Lord of hosts will perform this. Ang Ginoo sa kainito niya, sa kadasigo niya, maunay magbuhat ani kaning tanan nga gihatag sa tuwa nga ang anak
Siya na ang wonderful, counselor, mighty God, everlasting Father, o kanang gitawag og Prince of Peace. Ang Ginoo mao nay mubuhat anak kanimo. Mao nay mga butang nga din himuon sa Ginoo sa katao. Nga naman aron ang government niya and peace, there shall be no end, aron dili na mawala. Pero sa man wa man ta kasabot. Wala karon ako mong pasabton. Abot anang ato ang pagpangalagad sa Ginoo basig pag-abot sa panahon na Great Tribulation apeleta. Tanawa ang Israel, ang mga Hudiyo, mga Israelites, naibaw ba sila na lutuson sila ni Hitler? Wala. Sa inyong kabahin, tanawa ang picture o ang video kung sa sitwasyon nila, perting payatan nila. Luoy kayo, nga unta naman sila Diyos nga gamhanan, pero nga nung ningon ato man to, kung wala lang ni-enter ang Russia o ang Amerika nga buntugon ang Germany, di dyan sila kagawas. Nga naaman ta sila Ginoong gamhanan. Because wa manggod nila ilang Ginoo. Wala kong gingon sa ilaha o sa inyo nga sila wala tong tulunan na kung unsa nila gibuhat ang mga buluhaton diya sa Ginoo nga abi nimo sila nagbuhat lang sa balaod, walay pagtuo, walay righteousness, their own righteousness. Ingon pa ang Bible kung sabto na to gyud nga nagbuot lang sila. Kay nga naman naaman ko sila balaod ni Moses pagabot ni Jesus Christ, di sila motuon Jesus Christ. Nga din ang ilang gituan balaod lang ni Moses. Wanang ningon sa Apostol Pablo, ang under sa balaod tinunglo na. Kung sa'y pasabot anak kanang under the law is cursed. Because kung walay pagtuo, iya balaod ka lang, mao man ang gibuhat nila. Wa sila pagtuo sa buhi nga Dios gani ningon ang pulong ang nasulat dito nga duha lang kabutang ang wala sa Israelites. Una, the spring of the living water. Kanang nagtubod nga buhi nga tubig nga mao ang Ginoo. Wala na sila yung kitawag kung pagpadayag na yun nga ang Ginoo gyud mutabang. At tunguna man gud nagsalig sila nga ang Ginoo mo pahit sa ilaha. Daghang kayo gibuhat sa Ginoo nga wa sila yung gibuhat. Gani tanawa tong Jericho, giusa man na pagbuntog be. Ingon ang Ginoo, libutila na ninyo. Puka na nya natoy gingharian nga din. Sila na pay gilibutan. Daghang kayo, kaya sila. Nag-atang na nila pagkagabi, nag-atang na. Nagpaabot na sila, atakot sila pagkabuntag. Pero kung sila itabo, sulat na dito ha. Wonderful works na sa Ginoo sila ha. Nga din, pagkabuntag, isa na nakasundalo na bilin. Gipangutan na itong isang kasundalo nga naunsa man mo. Sa tinuod lang nilang nakita, na sa Bible, nakita nila diya sa ibabaw sa gingharian nila, mga samtang muatak na sila, dunay nagakabayo. Mga libo kalibuan nga nagakabayo padung sa ilang mo nang paghulbot nila sa ilang espada bilang kalaban na to, kauban dahil nila ang nangaunay. Una na ang gawon sa Ginoo, nakikipait sila. Gani dunay giingon dito sa Ginoo nga usa ka ninyo makig-away anang inyong kalaban, pildi ninyo ng 1,000. Biyawa no, labo pa sa aktor. Tinuod yun na mga aktor, tanawa mga aktor to sa salida. 1:10, di ba? Kita na magsalida nga mga bitaw nag-actor, kaya nga naman kaya niya napulo. At itong unang panahon sa salida sa hapon, usa lang ka gitawag og Pilipino, tag 100 mapuy mapatay hapon. Tinuod po na ang netabo dito sa Bible. Usa lang sa inyo mo makig-away, 1,000 na ang inyong apilde. Tanawa to si Samson, kaya nga naman ang Ginoo makigpait nila. Pero karon kita dili nang Ginoo makigpait. Kita na makigpait. Wanang ninyo siya fight a good fight of faith. Kung dili ninyo na i-fight ninyong faith, kaya wak mo'y pagtuo, wanang giingon maipit yun mo. Mabitanaw sa kabutan akong giingon kaninyo ha. Kana si Kristo, mauna ang iyahang pag-anhi diri. Dapat naatay gitawag og Counselor, Prince of Peace, Mighty God. Mao gyud na.
nga matod pa niya dinhi sa 7, aron mo increase daw ang his government and peace, there shall be no end, nga wala mo tanay katapusan, pero ang tao wa may talinaw lagi. The throne of David and upon his kingdom to order it, diya sa trono ni David. Kung sa iyang gingharian, gi-order niya. O bitaw nakita, abin mo kinsa ang ato ang gialagaran. Ang Ginoo nga buhi ni David. Muna ang tanan, mga gibuhat ni David. Muna itong sundon. Mo bitaw na ang salmista ni David, mo nang ningon sa Apostol Pablo, handam na ba ang salmista ni David? Nakabaw na ba mo kung giunsa ni David? Pag-alagad sa Ginoo mo na hinungdan, siya ang the great king, the warrior king. Siya ang hari nga di nakigubat nga puro pilit ng kalaban. Muna ayay kay si Solomon kay nga naman, wala na may makabuntog kang David. Wala kung basahon ni muna ang Ginoo kayo nakikubang kay David, nakikipahit kay David. Muna iyang gingon dito nga din ang child kana si Jesus Christ to order it and to establish it with judgment and with justice from henceforth sugod karon even hangtod sa walay katapusan. Ang zeal of the Lord of hosts will perform. Muna ang kainiton sa Ginoo mao'y mo perform ana wa tay mahimo. Mao bitan ang pangayoon nato sa Ginoo kanunay nga siya mo'y mugayad nato kay siya ra man puy mubuhat anang tanan. Abi no pagpagawas sa mga Israelite dito sa Egypto kinsa may nagbuot ato. Ang Ginoo kinsa nagpagayad sa kasing-kasing ni Pero nga hantod ipagawas gyud ang napulo ka kapungot sa Ginoo sa ila o tunglo plague nga matod pa niya ang tao sa Ginoo makailalang yun iyang gikontrol si Pero mo sa na ang tao ang Ginoo nagkontrol ato manang pangayoon yun nato nga dili ta niya ilid mo bitan na kung mag-pray daw ta sa katapusan mingon ang Ginoo nagtudlo si Jesus Christ when you pray nga moingon mo sa katapusan before mo mangayo na give us this day our daily bread mangayo mangyud ta unya moingon pud mo and forgive us our sin pasayloon pud ta and lead me not into temptation nga kung pasayloon man ta dili pud ta niya giyahan daw kay nga ang Ginoo mo giya gayud kanang paraan ang imong gibuhat sa pagpangalagat sa Ginoo wala ka ba ang Ginoo nagbuot nga ikaw dai dili para langit bisa pag naa ka sa simbahan pero ikaw dili para langit kay daghan ra bay nagsimba gani ang para sa mga eskriba. These people draw near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. They worship me in vain. Sayang lang niya, gusto mo himong ang kiniato ang pagsimba kawang lang. O bitaw na nga importante, luwi na tayo knowledge sa Ginoo. Mana ang child, ang John, na din si Jesus Christ nagsulti, nga gisulat ni Juan nga matod pa niya diri sa 15 John chapter 3 verse 15 16 unya mambak sa 36 tulo lang ka bersikulo kung paon ninyo ha ingon pa niya sa 15 that whosoever believeth in him should not perish but have eternal life. Verse 16 for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Kaduha yun na yung gingon. Sa 15 and 16. Should not perish. Kanang perish ba, malaglag ba, mawala ba? Di ka malaglag, di ka mawala. Sa unsang pagi, asa ka mawala. Diya sa Ginoo, kumutuo ka. Kung dili, makabaton hinuon ka. Og eternal life. Nya kung mawala ka, kay wa ka ni believe, mabatunan ba din imong eternal life? Ang ilang pagtuo manggod sa tao karon, nasa diya nga nidawat kang Kristo, nanay eternal life. Wala pa ang eternal life. Pabita ng tulo ka klaseng kaluwasan, kay ang kalawasan sa katapusan, mo na lang eternal. Giluwas ta primero o
Sa wapatan na tao, gipangluwas sa Ginoo itong mga tao nga natao na, o gawa pa na tao, manang giingon dapas, salvation, niya karon naa naman ta, makasalaman ta, wanang the present salvation, nga pasayloon ta, mo nang muampog yun ta nga, forgive us our sin. Unya, kung saan man ang pagpasaylo sa Ginoo sa itong sala, pasayloon na itong sala, kung hatag po tagpasaylo sa uban, mo na hinumduman na ito. Manang giingon niya sa 1 John 1:9, kung atong ikumpisa na atong mga sala, matinud-anon yun ang Ginoo. Kanang goodness niya, severity yun na. Manang bisan asa ka mo ito, Ginoo yun makikuban ni mo. Wala yung giingon, believe in Him should not perish but have eternal life. Nga naman, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. But have pa. Dili ingon, karon dayon naa kay life. Kung makalahutay ka, manang giingon, mamaluwas man ka. Sa verse 36, in John chapter 3, verse 36, he that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Unang giingon, sigurado gyud ang kapungot sa Ginoo, nagpabilin anong tao nga wa nagbilib sa Dios. Amo nagbilib ba mo sa Ginoo? Unang giingon na doon, nag-talkie ni sa mga pastor ba? Naagtuo daw sila sa Ginoo. Ito tama bitaw ka, si James gani nag-ingon. Gusto ka na, nagtuo ka. Gani, si Satanas nagtuo. Nangurog, nahadlok. Nasukuhan nila, eh. Ako gina, nangurog mo, nahadlok mo sa inyo pagtuo niya sa Ginoo. Paano daw i-comparar daw sila sa kang Satanas? Kung may gingon sa Bible, gani. Kung ikaw nagtuo, basta gani si Satanas nagtuo, lumakimayaw pa si Satanas, dako siya o pagtuo kay nga naman. Kuyaw ang Ginoo niyang tao, baliwala lang. Muna yung gingon, he that believeth on the Son hath everlasting life. Naana kay everlasting life, kay simpre ni-believe man ka, unya kung ni-believe ka, kanang imong pagtuo, kinahanglan doon, nag-yun ay work. Patay man imong pagtuo, pag-believe, kung di ka mo trust sa Ginoo. Nga matod pa niya, not the Son shall not see life. Ang dili mo tuo. Mo nang gingon dili ginakakita siyang life. Sa ato pa karon nituo ka sunod nagwa ka nituo karon ambot kung naa ba kay pagtuo. Mo na ang mga tawo nga nituo, the wrath of God abideth. Mo nang gingon on him. Nasuko kanino kanunay ang Ginoo sa iyahat mo di na mo tuo. Kaning perish to become destroyed or ruined. Kanang perish should not perish. Ingon pa sa dictionary, naaka sa kalaglagan, naaka sa katibulaag, naruwing ka. Matod pa sa dictionary, cease to exist. Naundang ka sa pagpadayon. Kanang naawala ka ba sa Ginoo? Mo nang giingon, nalaglag ka kay wa makanito. Mo na mga tao nga din Kristiyano nya wa mito. Wala ka na nakapadayon sa Ginoo. Mabito na importante gayon nga makapadayon ta sa Ginoo. Kaya nga naman, kanang mga nalaglag, mo na giingon niya, kanang, for example, ako masulti ko sa tinuod ninyo. Total, di man ko gitawag ko emotional. Naman tayo mga loved ones. Pero, kung mahibaw ka sa kamaturan, mo na bitaw nga, ayaw panundog sa ilaha, nga nangawala sila, gusto day ka. Amo na yung gingon ha, ni Job, chapter 4, verse 7. Remember, I pray thee. Matod pa ya, siya sa Ginoo, nag-ingon siya. Inumdumi ako nag-ampo ni mo. Whoever perish, being innocent, or where the righteous cut off. Sibot pasabot ni Job. Nga matod pa yung inumdumi ko, ako nag-ampo ni mo.
Kay ang tanan nangalaglag dili inosente. Ang tanan nangalaglag dili sila mga inosente. Kanang namatay lang kay inosente, walay sala, wala. Itang tanan nakasala, nawadan sa maya sa Ginoo niya isamos nga kung ikaw malaglag, dili nakakabaton kay walay nalaglag nga wala makasala ang tanan. Mo nang nag-ampo si Job nga kung mamatay man siya sa ato pa nakasala ko. Ingon si Job. O bitan ang na-prayer po ni Job nga Ginoo sulti ko sa mga butang nga dili di mo gusto. Aron dili nako buhaton. Wala gingon ni Job kuya no? Ug matod pa niya asa man ang mga righteous gikat-op. Kung ikaw righteous, dili ka kat-opon kay walay righteous gikat-op sa Ginoo. Wala gingon ni Job sa iyang kaugalingon, kung ako righteous, asa naman? Itong mga righteous nga gikat-op ba nimo? Imo na nang basahan ka ng life ni Job. Mani mo ng prayer ni Job ba? Wala nga, sabi mo sa tinuod lang ang gibuhat sa Ginoo karon sa tuwa present. Dalong sa piring ug God, nanata sa dispensation of long sa piring ug God. Kanang gidugangan pa niya ang pag-antos ba? Ingon siya sa Israelites pagkaway pagto, how long I kanang be with you, abide with you. Hangtod kanon sa ako makig-uban ninyo, o mga faithless generation. Kanus aman daw siya mo undang. Matod pa niya dito. Pagabot ni Jesus Christ kay nakita na ko sa live in Christ sa TV ba. Minawar ba, tanawar ko na ninyo kanunay yung tanong-tanong mo na salida. Tanong ko mo sa salida sa Ginoo aron madugangan na yung pagturo ba. Labi na ka ng 10 commandments, kanang mga biblical. Sinuod man na, kay gikuha man na nila, although wa sila pagturo, pero mo nang giingon ni Apostol Pablo in Police Mace ang Ginoo nahimuot sa mga tao nga nito, pare na ko, nitanaw ko, pulis nisto sila, kay gipangwarta, pero, naimot ang Ginoo, kay nga naman, nito ko itong ilahang gipapakita ba, nga pulong sa Ginoo. Mana ang gingon sa 2 Peter, chapter 3, verse 9, the Lord is not slack concerning His promise, as some men count slackness, but is long-suffering to us word, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Mo na ibubot pasabot. Kaning pulungan ni hamtod karon kung basahon nato ni ingon ana lang gihapon ang sitwasyon sa ato ang kinabuhi ron. Mo na ang Ginoo nagpadayon sa pag-antos. Nga naman kay di siya gusto nga aduna untay malaglag kundi ang tanan makabaton nga maghinulsol lang yun sila. Muna nga kasamtang napatay tayo atong hinulsolan na atong papangalagad sa Ginoo. Sabi ni mo, asa man talaga kasala. Kung ang Bible imong basahon, ang atong sala, kanang paglapas sa sugo sa balaod sa Ginoo. Manang gingon, sin is the transgression of law. Kung unsay mga balaod sa Ginoo, nga wa nato tumana, sala na. Dili ng mga bisyo, dili ng mga tao nga taga-kalibutan mo na ilahang gibuhat. Pero kita nangalagad sa Ginoo ang gisulti sa Biblia, ang atong sala kanang atong pagpangalagad sa Ginoo nga wa nato buhata ang sugo sa Ginoo, kanang puro lang ta sa mouth and lip. Kanang lips lang ta. Walang gingon ang heart nato layo day kayo. Walay pagbati, walay pagtuo, walay gugma, walay paglaom. Muna sa kabutang nga din, kung sabto na itong pulong sa Ginoo, labi na hapit na mubalik ng Ginoo. Muna kong mingon kaninyo, pagbantay lang gud mo. Basig nagdahon mo, nga kini ako ang gisulti ninyo, binuang eh. Kay kung binuang yan, Ginoo nagbinuang po na to. Kumutuo mo ang Ginoo is makirel, o makirik, mabiyay-biyayon, wala kita. Pero ako nagtuon yung kung ang Ginoo tinuod. Tanang gisulti din na isulat. Bisa gamay, way malaktawan na. Muna iyang gingon, ang iyang promise, dili na langay. Salamat lang ta, nga wak pag yun dahil tabo, ang iyang pagbalik. Kay kung sa tinuod lang, akong gisearch ang Bible, walay nagtudo na ako ha. Nag-search na to sa Bible nga, ato untang 2,000 years,
balik na ang Ginoo. Magatag na umunta siya 1,000 years kanang bonus sa katao. Pero ngano nga atong 2,000 years? Because of His long suffering. Wala na ta kaayo na under sa mercy and grace. Although ang Israel nagpakita nga ang Ginoo little space grace. Ang iyang grace gamay na lang. Manang ningon sa Apostol Pablo, shall we continue in sin that the grace of God may abound? Magpabilin sa imuha kay moingon ka ang grasya sa Ginoo dako, amazing grace. So, magpadayon ka pagpakasala. Kung sa matong sala, anang manimba, wato simbahan, mingon iya sa Ginoo, pero dili day kinasing-kasing. Transgress ka nagyapon. Munang ningon si Jesus Christ, dili ang tanan nagtawag Ginoo makasud sa langit. Dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sama kung sa may kabubuton samahan. Mao kana ang kinasing-kasingon yun nato. Kaya nga naman, kung siya yung gingon, kung asa ganyong kasing-kasing, naa dito yung Kristyur. Kung ganyong kasing-kasing, naa diri sa panahon sa adlaw sa Ginoo, mo ninyong Kristyur. Ang Ginoo inyong Kristyur. Munang dili ka malaglag. Roma chapter 11 verse 22. Munang kung gingon, kung di ta magpabilin sa iyang goodness, makat-op yun ta. Roma 9:22. What if God willing to show His wrath and to make His power known, endured with much long suffering the vessel of wrath, lifted or pitted to destruction. Matag pa niya Apostol Pablo, kung ang Ginoo unda magpakita sa iyang kapungot, ug ang iyang gahom ipahibalo, makalahutay gata. Ang long suffering sa Ginoo sa mga panudlanan sa iyang kapungot para gyud na sa mga malaglag. Una nga wala niya gibubuday ang kapungot sa Ginoo. Wala yung gipakita sa Ginoo niyang kapungot, pero kanang kapungot iyan ang giandam para sa mga laglag. Mo na mga piris ba. Mo man gingon nga din nganong si Jesus ni anhiman. Why Jesus came to this world? Sa tinuod lang to redeem His people. Kinsa man yung people, dili man ta. Dili ang mga Gentiles, ang mga Greek. Sa tinuod lang kung imong basahon dili kita. Mo nang magbasa po ta aron dili ta manghambog ba nga din kita tanang mga Gentiles Kristohanon maluwas kay. O bitaw nang dunay pulong giingon ni Jesus Christ at sa John 15. Ingon pa ni Apostol Pablo nga ayaw mo pangambog, gipamutol gani sila. Kita pa ka nga wata nagunit sa gamot, apel lang ta. Ang nagunit sa gamot, giputol gani sa Ginoo. Katong tiunay ba? Kita pa ka mo na mga gitawag og mga Gentiles ba? Makaingon din sila. O bitaw nang mangandam ta, mag-search ta. Kaya nga naman, wata tayo balo sa tungulay. Wala yung gingon ni Jesus Christ nga din kinahanglan magtuunta niya, learn unto me. Matod pa niya, come, matod pa niya, all that ye labor and heavy laden, I will give you rest. Kanang take my yoke upon me and learn. Pasana ang yugo. Kunya pagtuon mo kung kanang kabugat ba sa Ginoo, kanang gisugo ba sa Ginoo sa imo, bugat ba gyud na. Matod pa sa Ginoo ni Jesus Christ, for my yoke is easy and my burden is light. Sa tinuod lang kung ikaw mahimong Kristohanon, pasano nimo tanang problema gaan ra na kay tabangan ka sa Ginoo. Mao gyud na ang pasabot sa Ginoo. Nga mao nang niani si Jesus Christ sa unsang paagitan awon yun nato na nganong niani si Jesus Christ. Why Jesus came to this world? To redeem His people. Iyang mga katawan ang iyang i-redeem. Kita sa umata niya, umay mo, panikaran mong gani ang tata.
Kaya nga naman, usay, palabihon na ito ng mga butang sa kalibutan kaysa Ginoo. O man yung gingon sa Lucas, ingon ni Jesus Christ sa chapter 1 verse 16. Blessed be the Lord God of Israel, for He hath visited and redeemed His people. Israel ha? Niya kay luwason niya ang young people, ang Israelites lang. And hath raised up a horn of salvation for us in the house of His servant David. Dito magsugod kang David. As He speak by the mouth of His holy prophets, which have been since the world began. Ingon nga kaning mga baba sa mga propeta nag-istorya, sukad pa sa pagsugod sa kalibutan. Matod pa sa 71, that we should be saved from our enemy and from the hands of all that hate us. Ingon si Jesus Christ sa mga Hudiyo, sa tanan nilang kaaway o sa tanan nagdumot, nga Ginoo nagbisita kanila. Kamatod pa niya, luwason sila gikan sa enemy. Sa verse 72, to perform the mercy promise of our Father and to remember His holy covenant. Siya ang mag-perform sa kaluoy, kanang iyang kaluyan, ang gusto niyang kaluyan, dili na ingon nga ang tao, di kaluyan sa Ginoo. Kaluyan ba rin ka sa Ginoo? Ang iyang gikaluyan, katong iya lang gustong kaluyan, unang magbantay tayo ni ba, kung di ka kabasa, mingon kang Ginoo na luoy nimo. To whom I have mercy, I have. Kung kita ka to akong kaluyan, mo akong kaluyan. Gani ang iyang gigugma, katong naigugma niya. Gigugma niya, atong naigugma niya. Unya, faithful ang Ginoo to those who are faithful in Him food. Kung faithful ka sa Ginoo, labaw pang faithful ang Ginoo. Ayaw ko ina kung dili ka faithful sa Ginoo, faithful ang Ginoo nimo. Kung mangayo ka, tagaan ka, dayon dili oy. Sa tinuod lang. Unya ang Ginoo is near who call upon Him with fear. Ang Ginoo dool ni atong mga tao nga mutawag kaniya nga adunay kahadlok. Saan sa pagi mahadlok? Kanang mahadlok nga. Di mo matuman ang sugo sa Ginoo, di ka mahadlok ka na. Nga kung di mo matuman ang sugo sa Ginoo, sala na. Ang tanan butang without faith is sin. Dili uban. Kung walay pagtuo, sala na. Mo nang usahay, siguro, wakay pagtuo, mo nang usahay, alanganin ka mo ani diri. Kaya kung dunay mga balatian, dunay mga problema, musampit lang sa Ginoo, manawag ang mga pasto, manawag ang brad, magprita, kasi magpray. Wa sila kabalo ba kung ang kanang prayer is talking to God. That is sure kanang gitawag og o bita nang speak in tongue is edifying yourself kanang nagpalikon sa imong kagalingon. Prophecy is defying the church kanang nagprophecy mo nang wali. Kanang wali kaya tanan gi prophecy giwali. Edifying the church, the body, para ninyo mo wali kanang prayer is edifying yourself. Nagpalig-o na sa imong kagalingon aron malig-o nimong kagalingon pag-ampo. Sa unsang paagi mag-ampo ta asa ta mag-ampo nagtudlo po si Jesus Christ mismo when you pray. Asa man mo mag-pray subject asa? Manang giingon ni Jesus Christ mga hypocrite, mga Hudiyo. You pray in the street, in the corner, in the synagogue. Gani gyapil ni Jesus Christ ang synagogue kanang sigig ampo. Hindi ta mag-ampo diri. Nga, this is the house of prayer. Wala mo kabaw nga nung gitawag ng house of prayer. Ang tanan ba nag-ampo, mo nilang balay. Usahay, sa tinuod lang, wag magkun nila nasabtan ng pulo sa Ginoo. Kaya moingon sila sa kwan nasabtan, wa ko yung mga nakasabot ko. Maog yun na ang ako ang nasabtan. Wala yung gingon din eh. To perform the mercy promise to our Father and to remember His covenant o holy covenant. Mga saad sa Ginoo kanila og mga promise. Muna ang promise sa Ginoo dili na slackness. Moabot lagi ang panahon.
mo medyo na nga gidugay pa sa Ginoo aron magrepent pasalamat ganita nga din ang Ginoo nagpadayag pa kanato karon. Nga matod pa sa 73, the oath which he swear to our father Abraham, ang panaad manggod niya nga gisaad kang Abraham nga siya mahimong father of all nation. Ang iyang liso, ang kids niya, ang sons niya, or ang tanan mga gitawag ng alagad sa Ginoo nga siya ang amahan through faith. Nga gitan-aw niya ang nga matod pa niya mga bituon sa kalangitan huna na ang imong henerasyon. So mato siya gagihimong father of faith. Mana ang promise niya kay Abraham. Namatod pa sa 74, that he would grant unto us that we being delivered out of the hand of our enemies might serve him without fear. Nga din i-grant yun kining gipadala kaning pagbisita kinsa man pabisita sa Ginoo dire. Kining ni bisita nato, blessed be the Lord God of Israel for hath visited and redeemed his people. Kinsa may nag-redeem, kinsa may nagbisita. Nga mao kani ang mo grant that he would grant unto us that we being delivered out of the hands of our enemies might serve him without fear. Aron mga lagat na sa Ginoo nga way kahadlok. Siyempre apil na tayo ni kinangalagan naman ta Kristohano naman ta ni dawat naman ta sa Ginoo. I-grant being delivered, iyang ipakita yun nga tamukoy na deliver na mo. Namatod pa na ayaw na mo pangalagad with fear. Nakahadlok. Di mo mo ani simbahan kay nga naman hadlok mo wamoy kaunon. Mahadlok mo maputbol sa inyong trabahoan. Mahadlok mo kay nga naman kung sa may inyong gikadlokan. Doon ay awit na mo dito. Karon ba? I'm free to be the servant. Nakaingon ko, Lord, di ginitinuod ba? Ang mga tao mo kanta. Anong uban, huwag kakanta, ang uban ng kanta. Di mo wag yun yung tinuod sa mga nga kami free. Kung free ka, dapat walay mo pugungan ni mo. Kay free ko ka to be the servant. Wa na kay kadlukan, might serve him without fear. Kay dagang kayo mga Kristohano na hadlok, labi na kung muabot na ang gitawag og mubalik na to ang gitawag og sa tuganing lockdown. Siyempre, mahadlok ako na. Hadlok yung ko ato, pero wala akong gibarugan. The Lord is my shepherd. I shall not want. So, mo, itong ani-ani lang yung ko. Buabot pag yun na, mas grabe pa. Ipatilaw lang ganita. Naaron, mas sinati yun na to. Kung unsag yun, kapait day, kung wala'y Ginoo. Nga nga, nakailan na ta Ginoo. Maunang giingon ni Pablo, mas mayo wa pa sa kailang Ginoo. Baka madlok ka rin, kaya nakailan mo ka. Namatod pa niya, in holiness and righteousness before Him all the days of our life. Nakunta mga laga diya sa pagkabalang, pagkamatarong sa tibok natong kinabuhi na mag-serve daw without fear. So, i-grant niya ang deliverance. Kanang deliver ba? I-deliver ka, ipagawas ka. Asa ba ipagawas? Verse 76, and thou child shall be called the prophet of the highest, for thou shalt go before the face of the Lord to prepare His ways. Kanang anak, maunang giingon si Jesus Christ, thou child, lagi called a prophet, muna si Jesus Christ, the last prophet, wala na prophet na the last prophet, na yung giingon dito, Jesus Christ, the last prophet of the highest, for thou shalt go before the face of the Lord. Kay siya manggod mo adto. Diya sa naong sa Ginoo siya ay muadto sa kalibutan, diri ba? Prepare His ways. Si Jesus Christ mag-andam sa dalan nga mga tao muadto sa eternal life. Mo nang gingon, I am the way, the truth, life dayon. Wa kay truth, siyempre wa kay life. Wa ka niagi sa Ginoo nga ang pagpahayag si Jesus Christ is the light. Siya mo'y nagpahayag ba? Kanang light is pahayag. Kanang hayag, pahayag, light. Shine it. Muna yung gingon din sa verse 77, aron maandam ang way to give knowledge of salvation unto His people
by the remission of their sins, para mapasaylo ilang sala kung sa may hatag niya sa ato knowledge. Giunsa gyud ta nga gipasaylo sa Ginoo knowledge. Ang matod pa niya dito itong unang panahon, my people are destroyed because lack of knowledge. Kunya karon si Jesus Christ nagbisita, nag-ani dinhi nga matod pa niya to give knowledge of salvation, or may bawgyog ka sa kaluwasan ba, dili ingon nagpakamatay siya, luwas na kadayon, do na pay knowledge. Unsa ma atong tun-an, unsa ma atong kahibaluan, knowledge unto his people by the remission of their sins. Na pinaagi sa pagkuha sa ilang mga sala ba, unsaon pagkuha, giunsa pagkuha sa Ginoo, pagpakamatay lang niya kuha natong sala. Manang gingon, wow. Ayahay. Ya, kung dili day ka mga yung pasaylo, kuha na imong sala. Kung wa day ka nagrepent, ang tinuod pa nga yung pasaylo mag-usap. Usban na po na imong sala, yan nagibalik-balik. Mo nang gingon, shall we continue in sin aron ang grace mo dagaya? Continue kay mo lang gyapon, mo lang gyapon. Ang imo pagani dinhi mo lang gyapon, mo lang gyapon. Ingon ana ka, syaro wala gyud ka ni grow. Wa gyud ka nag-matured. So dili ka mahimong tapos. The remission of sin. Paghugas sa imong mga sala, pagkuha sa 78, through the tender mercy of our God, whereby the